sakita sa muntian, uy! Ngayon nabud kay Rit. Wala po kay kaon. Ma'am, sakit kay akong tiyan, ma'am, kay wala ko'y pamahaw. Basan gibito ka. Kapuya pud maniligoy. Sayo pa sa buntag. Isingot na ta. Gani, naapa tong kasmit na dili mo tabang. Lamiya, puspusa nagsilhig, oy. Gutuma, uy! Wala mo ko'y pamahaw. Ay, namadi ko chocolate dire. Hoy, Irit! Ano sa maning basura ni mo? Ba't ka makaglabay? Ay, pag surang-surang diha, wala ra ba ko'y pamahaw? Ah, grabe! Ikaw pa yung nagpatakaglabay. Ikaw ay pamasuko. Oh, nganong karon ka ang kairit? Ha? Ngano daay? Wa ka kabalo naglinis man ta karon? Aw, dili ko manghilo oy. Ha? Ngano man? Nagtinapol na pug ka? Wa ko'y kusog, kay wala ko'y pamahaw. Wala pamahaw pero sige usap. Kapuya, maniligoy. Mojod, panintan ta. Kumusta man tong palibot? Okay raman ma'am, hayag ang gyap ng adlaw. Unsoy adlaw? Akong pasabot ba nalimpyo na bang palibot? Nalimpyo naman ma'am, ako amang gipang karate ang mga sagbot. Malimpyo ta ha, kay basin na maabot nga bisita. Di ta maginugawan. Ma'am, kamera nang ilo dito, ma'am. Wala na labang among classmate. Wala di mo nagtinabangay? Ma'am, si Irit man, kay waling tabang. Ha? Ano wala man ganing tapang Irit? Ma'am, wako'y kusog ma'am, kay wala ko'y pamahaw. Ha? Ano wala man kay pamahaw? Ma'am, kay wala may bugas ma'am. Wala gikaon, pero sige usap ganina. Wala kang kabalo? Gislak na nang gali na ako akong kiki para matambalan akong kagutom. Gutom na gid kaayo oy. Mangita ko pagkaon diri be. Ay, salamat. Napagig ko'y chocolate. Ma'am, isulat na sa papel, ma'am. Dili, si mong agtang isulat. Yummy ajud oy. Kinsa may kalabay ato? Pasagad raman mo glabay, oy. Hugawan man kay mong dako. Unsa man na diha? Ma'am, nay nagpatakaglabay basura, ma'am. Uy, buot. Kamu ha? Masagpan ang kita mo maglabay-labay basura. Ipakaon din ako na ninyong basura. Ah, si Piet na pug ko oy. Agay, sakita ato, oy. Kinsa may kalabay ane? Bantay ang nako nang nalabay, ah. The next day. Agay! Sakita sa muntian, uy! Ngayon nabud kay Rit. Wala po kay kaon. Ma'am, sakit kay akong tiyan, ma'am, kay wala ko'y pamahaw. Basan gibito ka. Nganong wala na abod kay pamahaw? Kay wala lagi may bugas. Bantay lang ka, tawagan ako yung mama. Bantay, nagbinot-bot abod ka? Hala, nanawag lagi na ang teacher.
O anak, saan ka problema? Hello, teacher? Hello, ma'am. Saan may problema? Imong anak na si Irit ba, ma'am? Wala po rin kaon. Wala daw may bugas. Kasi may bugas. Naperti man namong daghan ng bugas. Ang iyang bahawan ganina gikaon na sa iro. Gitangag man gani ang isa ka tibuok lechon manok. Moto akong gikasukan. Ay, mao di ay. Sige, ma'am. Salamat. Sige, teacher. Salamat. Nawa, nagbinutbot lagi. Di ba na maya magbinutbot? Sorry, ma'am. Sungkaban mong kay to among iro, ma'am. Kadaga naman ka na mutbot. Sige, adto sa principal's office. Oh, unsa may problema ni mo, day? Ma'am, gipaanay ko ni teacher. Ngano man? Kaya nakasala ko kay sige ra kong pamutbot. Unsa man di mong gipamutbot? Ma'am, dili ko ka pamahaw, ma'am, kay kanon sa iro akong bahawan. Ay, sayon ra na. Kana imong iro kulang ra na sa kaon. Imo ra ng lawgan kada buntag. Sige, ma'am. Ako ra ng buhaton, ma'am. Ah! Sayop na pugkuda! Agay! Kinsa man di sige panglabay dira? Ay, ikaw man day Irit. Wala sige makapanglaban ako Irit. Naglagot manggod ko nimo. Ha? Nga nananagot ng anak ko. Alangan, be. Gahapon. Gutom kay ko. Ikasukan ko nimo. Alangan be, pataka na makaglabay si mong basura. Sunod ha, ayaw na pataka og labay. Karon gali. Nagsakit di akong tiyan kay gigutom ko. Ay, mao ba? Kadit lang ha. Unsa ni? Makaon para nimo. Salamat ha. Basin wala na kay imo ha. Naaman, tagsa ta. Salamat ha. Sorry sa tanan na akong sala. Okay ra. Wa ka kabalo? Nakrili. Clean, go. Ma'am, naimon po sa garog labay basura. Go. Ma'am, naimon po sa garog labay, ma'am. Wait, look. Ay, wali. Ang isa ka tibuok mo. Dito sa gitangag, ma'am. Ma'am, dili ko ka pamahaw, ma'am. Kay kanon sa iro ako ang lagi na ako.